everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Nang asanay tabo ha? Ay, pastilan. Ayaw yun una ka mo gawas-gawas. Kaya mga bagong naho nga na nagbahas-bahas sa kais motorsiklo. Kinuo ko. May Sarge, dili ka na mga tao sa Major? Magsusi ko ba ini ma'am? Ayaw pa kumpiyansa. Pag-amping bayain taon dudong ha. Usara baya ang atong kinabuhi o kausara sa tamuagi aning kalibutan. Kung pananglit maabot sila din ipasalig ko nga di ko sila makahimo og kadaot ni Misalia. Pakawawan ang pagsanong sa gihangyon iba'y Misael ako nga panalipdan ako sa Misalia ug ang maabot nilang anak. Mau ba ba, Sarge? O ba'y Misael, mao na'y uwahing mga pangitap po din Dinis probinsya ba'y pero false alarm raman. Ayaw pagkumpiyansa bay. Ayaw pagsalig sa igingon nimong false alarm. Kay daghan ang nahimong alaot tungod sa sobrang kumpiyansa. May punto sa kakabay Misael. Ayaw gid pagbiya diha, bay Sarge. Ako ra ang bahala sa akong mga lakaw dinhi. Kung mo na ba'y, dili lang ko ideyo ng pagsulti ni mo nga si Misalia. Isalig ko lang unta sa mga pagtiayon nga sinang bating o si Noy Dadwi. Ayaw pagbiya lagi diha, bay Sarge. Diya ra ka. O bay, ug ikaw, amping sa diha, amping kanunay sa mong lakaw. Init kayo ni mo ang kagaw nga medyo ug ang mga dragon. Salamat, bay Sarge. Unsa tuloy? Gipahamtangan ko og preventive suspension? Oo, Atilay. Tungod sa kong kaso, gisuspinso kong unong kabuan. Samtang padayon ang investigasyon. Kalabot sa administrative aspect. Naunsa ka naman in town, Loy, uy. May kalabutan kini sa anumulusong transaksyon. May labot sa shipment sa ginudahang illegal drugs nga na-hold karon sa Bureau of Customs. Kano ba gituyuan man yun na ni mo, Luisito? Atilalay, Gisuka ka na sa igsontang PNP Chief Victory. Misurrender na siya sa pagtabang ni mo kay wa kay hinungdan, Loy. dili na to sa Exxon. Kay sinagup lang siya sa atong mga ginikanan, Atilalay. Luloy. Ug dili siya mutabang nako. Then fine! Oh, May ilanay. Kay wa sab siya mo ila ug dakong utang kababoton. Bangag sa ilong! Ni awol na sab ka, Major Gaspar. Oo. Mao ka na, Glina. Kay dili you deserve alang nako ang preventive suspension. Yagi pahamtang nila nako. Aw, balik na sab di ay kaini sa pagkasibilyan, Major. Ang importante nako, mao ang organisasyon sa Markang Dragon. Kini dinhi ang kabulahanan, Glina. Hinuon sab. Gusto ka, Major Gaspar. Ni ati nood din ang kabulahanan. Ipakita ko nila. Kadili ko loser, Glina. Todd, kumusta naman dahil yung order sa insik? Nga si Mr. Gabino ang... Na-deliver na gabi. Kwarta na sad. Oo, niagi na sad og minilyon ang organisasyon. Apanaalang nako, mas bintaha gyud kung konektado kapag gihapon sa gobyerno, Major. Huwag kumahangol sa pagkapolis. Kay mahimo kong maghigda sa minilyon nga kwarta. Pinaagi ini negosyo ha. Mao kini ang pagaingnon. Nga sila nananumpa. Kita nag-ani na bangag sa ilong. Noy na to? Nganong ingon niya na ang tinutukan mo na ako, Miss Glina. Niya ang Major. Ug anhi na siya magpermanente dinhi sa baluarte sa mga dragon. Ngano? Na ba ko'y angay kadlukan, ha, Miss Glina? Ayaw jud
mapaila nga usa ka di ay ka-traitor ining pundukan ni nato. Unsa? Kung sa major ka tingali matago pa ka ng bahina, apan nga rin ako, bistado ka na gid kaayo. Seryoso ka nang mauni mong akusasyon bato ka na ako, miss. Busa, palihog lang. Ayaw yung pagpataka o panabit niya na imong sayop nga katahap. Tuan ang sakinan ni Major Gaspar. Nakabiya na. Musod ko sa akong quarter aron dito manawag dayon ko ni Benchak. Gusto kag Lina. Di na matago nga na kanimo. Bahay ni anak. Hapan, wa ako'y angay kakabalakan. Ayaw ka balaga. Niyaman ko'y akong tao din eh. Si Ireneo. Hinaot kang matago ninyo kanang maong mga sikreto. Sa mga tao nga nagpalibot karon ninyo. Hinaot po unta. Bisan sa pagidaro ninyo nato. Apan di ka na siya magpanaganag luba o tao. Samasab ka niya si Ireneo. Og nagpaabot lang sa imando ko. Hinaot nga di unta kinimulay kay paugdugay. Hapit na, Benchak. Hapit na. Agwan taon na lang yun ni Maning Dapita by Sarge. Ay, sama kami say. Wa ko'y mahimo kay mando mo sa ni may by Misael. Salamat ha. Di sa ko makatalikod mo, miss ay. Gawas nga hinikugma ka ni by Misael. Anak pagkas buutan na mong agahon nga si Anhing Sir Mart. Mag-ampo lang yun tabay, Sarge. Ngayon ta, dili matultulan ni Major Gaspar kining Dapita. Magin, miss. Maginaot lang kita. Nagolbi ako makuna-una. Saan man, miss? Simba ko lang ba? Kung pananglit matultulan ni Major Gaspar kining Dapita nga itong nahimutangan karon. Unsaon naman lang ang duha ka mga tikuang nga madamay in taon. Gusto ginay tuod ka na, miss. Di malikayan nga maugin niya ka na may tabo, miss. Simba ko lang. Ipalayo lang unta ka ng mahitabo, bay. Yan po lang tanan na to, miss. Nga ka nang bahina. Di unta ka na may tabo. Anam mo, nanakos pagtuman nga akong mga plano. Unahon ko sa pagpahilak pagyod nimo, Misael. Pantay ka lang yun umiya. Way mahayay. Way sukod sa baos. Ang anak ni Anhing General Mart. Siya mao'y himuon kong instrumento. Aron mo hila kag dugo sa ako niyang atubangan. Bangag sa ilong! Unsay mong tuyo? Nganong mipakita ka karon ako, Benchak? Misael, gusto kong muumol og kasabutan tali nimo og nako. Lalaki sa lalaki. Oh. Dili ka kaaway. Sukat pagyud ka ni adto nga dili ko nimo kaaway. Benchak, Nahimo man tuod kong hitman kanhi, ug ikaw nahimong vigilante. Apan wa gyud kita makaaway. diretso sa imong tuyo palihog. Kung mahimo unta, ako'y mohulip sa Deputy by Sarge isip sidekick sa eskwadro. Benchak, Usahon na to atong firsa araw kini mulig-on. Kada kun okay lang nimo. may kaugalingon kang laraw sa pagpanimaos kang Major Gaspar. Gusto mas maitingali kung mag-iyahe lang kita. Dili ka mo dawat sa kong i-offer mo ba? Kikasubo ko. Apan kaagaw ko ikaw sa tinguhan ako panimaos sa kagaw nga Major. Lihok kog imo, mag-iyahay ta. Og sa makaon na lang unya nato sa pagkuha niya sa kagaw nga Major Luisito Gaspar.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.